Nagtingkagol karon sa silda ang usa ka amahan nga mibuhi sa iyang anak pinagi sa pagpayuhot sa ginadiling drugas human masikop sa operatiba sa City Intelligence Unit sa Mandawi City Police Office. Ang dinakpan giilang nga si alias Romeo, 37 ang pangidaron, dunay 3 ka anak nagpuyo sa Luriga, Cebu City. Gipanguluhan ang operasyon ni Police Major Ray Induzo, pangu sa CIO sa MCPO, paygayon og anti-criminality operation sa Barangay Subang Dako, Mandawi City nga may resulta sa pagkasikop sa suspitsado. Ang suspitsado nakuhaan sa operatiba og 55 gramos nga gituhuang shabu nga mobalor og 374 kalibo ka pesos. Kaso nga kalapasan sa Section 5 o Section 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ang giatubang sa dinakpan. Subayon sa kapulisan sa Mandawi ang koneksyon sa illegal nga druga sa dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.